Magnuan karon sa Department of Labor and Employment kon Dole, Surigao del Norte ang publiko. Kalabot sa nagsuroy-suroy nga individual og nagpakaron ingnong taga Dole og mangayog kwarta alang sa saad nga livelihood assistance sumala sa buhatan. Miabot sa ilang igdulungog nga ang maong individual nga nagasuroy-suroy nag-awhag sa mga katawhan nga mo fill out sa Dole Beneficiary Profile Form og nagasaad nga sigurado sila makadawat og livelihood grant apan nangayo og 500 pesos ngadto sa 1,000 pesos nga bayad sa rehistrasyon. Sumala sa Dole, Surigao del Norte, dili matud pa kini tinuod ug wala matud pa gapangayo ang Dole og bisan unsang bayad sa rehistrasyon alang sa mga programa ug serbisyo niini. Dili usab matud pa magsuroy ang Dole nga pagpang-awhag sa pag-fill out sa Dole Beneficiary Profile Form aron makaapil sa bisan unsang programa sa ahensya. Mga katropa para sa instant nga energy, pagtumar og premium D3 alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.